I don't know where to find you. Ay, Nino, yan nasab siya. Yan nasab kong ikagtahan. Nasya silam sa kawing sambag. Malakaw siya. Uwat ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh. Halalo, ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na, pinta balita na. Tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Umo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Kinahanglan siya ang dudahan nga mao ang ungo ni ining dapita nga mipatay sa biktima ni Belia. Ug may magamit ka na nga tao, dili ba? Oh, kantong tuni. Siya ang magamit ang bato kang Luis. Husto ka, Claudia. Kantong tuni ang magamit ang bato ka, Luis. Siya ang pangitaon nato. Pero sa dili pa, mga uno na kita. Sa tindahan og dugo kita manguha og pagkaon. Dali na, Rufo. Malipayon na kaayo ako karon, Rufo. Ingon sa makita ko nas umaabot nga magpakiluoy si Luis kanako. Og muluhod siya sa akong tiilan, og musunod siya sa tanan akong gusto. Uy, nadukay man si Luis. Nag-usa naman sabta din sa bintana. Nagpaabot ng Luis, Lala. Oh, iubo na sabdi mo ang gibong kwintas. Ana lang na diya sa altar, la. Pero hinatag ka na ni Luis. Dili ka siya mayobos nga imo ng huboon. Di man, la. Oh, ba? Nagduka naman ko. Klaro bitaw kay la. Sige na, katuog na lang dito, la. Uy, basinog mulakaw na sabon niya ka, ha? Nga muuban ka nila niya, nanday nga nagronda. Uy, dili lula, uy. Kapitan, kapitan. Oh, sorry ha. Karon pa ko magkamata taon. Kining. Waring ko makatok nga naguna-una sa mga pagitabo nining atong baryo karon. Wa ko makatok
Hay man to si Nanding. Hay mas Nanding. Mura ba to nakita na ko kagadag sultan o kanoon? Asa to ta? Asa ba to? Hay mas Nanding. Diana, mayo kayo niya. Nanding. Ako lagi. Turan wide way. Sana nawahin naman taong ka sa itong lakaway. Kuan man god kaning sa gikaingon ko nandin ikato kung naguna-unas mga ipanggitabo. Uy, dili nga atong baryo karon. Muni kapitan nga mabtan o gabi o katog. Sana man yan. Kapitan Rabako, nanding, ayaw kayo palabi. O saman, nagdaan na ba mo mga hinagiban? Gani magrunda na ta. Niya alam yun, nagdanamig mga kanang mga talinis ngayong kawayan. Mayo. Mayo kayo nagdamo-daan o armas. Niyo na niya kap. Salamat taong ka, oy. Kandiyo, Dragon. Kining. Ganong dali-dalion mo kunin mo nandang. Ako mo'y angay ninyong agdon kay ako mo'y kapitan. Sorry kap, na-excited lang ko nga mangita tagungo. Ikay umugap, kay patyon ka mo. Buang ka naman tao nating bisay ganda ko. Kasi bisay kap. Bangat sa ilong. Mo din na kap, mo din na. Mau na. Kaning ayaw lang mo gabala ka ha. Kay kung madagpa na to ang ungo. Ikaw ang una na kong pakulataho nanding. Ikay kulab na rin. Kana ba? Kana na kong... Saan tanap? Mulat ako gungo. Kami naging mulat ako gungo na. Nanding. Ikay umugap, kay kulutahon ka na mo. Abuhan ka Panginoon, nandingan ka. Sorry ka. Pura ka na magkanding. Ako lagi agda, kaya ako'y kapitan. Mag-ilis ako. Mag-ilis ba rin ka, Kap? Abi nung mag-bribra ka. Dali ka. Nagduka naman ko hapit, uy. Pero, wap man gid si Luis. Unsa kaya nagdukayan, no? Kabog na sa hangin. Catherine? Nana si Luis! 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 Salamat na mitong nga ka. Luis! Gimingaw na usab ako kanimo, mahal ko. Ako sab. Dali naman kumingaw ni mo, Luis. Mau ba? Pero salamat din ni anak ka. Unsa man? Gusto ka nga musoroy kita? Oo. Gusto ka ayo? Dali, uban ka na ako. Asa naman sabta? Ikaw ang akong pabuton kung asa ta. May mubag. Muato ta sa inyo. Sa bahay nga tisa. Sige na, mahal. Gusto kong musudog balik sa bahay nga tisa. Sige. Buwi ko. Dia mo pagkaon. Kanon o gisa. Dili ko, anak. Buwi ko. Dili ko mukaon, anak. Kinahanglang kontrahon mo ang gusto sa imong baba, Bila. Hoy, tiguang. Ayaw pagbuot kung unsay akong buhatan. Wa ka rin kapilian pa. Kinahanglang mukaon ka. Elmo. Agaon. Isira og maayo ang puntahan sa bilangguan ni Pilla. Buhiin ako! Kaong na lang na ng pagkaong sa tao. Dugo! Gusto kong mainom ang dugo!
Oh, ani anak kita sana'y matangan na itong tuni. Masimutan ko na ang maong tao. Unsay nahuna-hunaan ni mo? Paabot ako din. Ako ang musod sa iyang nahimutangan. Ako siyang paghahusod. Ani kita sa gawa sa balay nga tisa, mahal. Unsay gusto nimong aniyon din eh? Mahal? Nahinumdum ka sa kung giingon ni mo retrato sa kong amahan? Oh, nahinumdum ako, mahal ko. Niya, mahal, oh. Akong gida. Gusto ka mo tanaw? Oh, mahal. Pagkita ako. Niya, mahal. Siya gudaya ang mo, mahal. Mahal? Nagkaila ka ba sa kong amahan? Ha? Nakakita na ako kaniya, mahal kong Catherine. Ay, diin mo makiti ang ako amahan, mahal. Nalimot ako. Pero, nakasiguro ko nga, nakakita na ako kaniya. Mahal, hinumdumion niya, ha? Ha, mahal? Mahal. Unsay gusto mong buhaton karon, mahal? Gusto ko musod sa bahay nga tisa. May mo ba? Nga nawa mo di ka mo tando, mahal. Di ka ganahan nga musod ka sa bahay nga tisa? Ganon dili. May katungod kang musod sa balay nga tisa, mahal ko. Tungod kay unsa, mahal? Tungod kay umaabot ko ikaw nga kapika sa kinabuhi. Salamat, mahal, ha? Dali, manood ta, mahal. Sige. Sige, mahal ko. Maayong kagabion. Uy, isap ka. Nagkasuod ka rin sa lapit sa silda. Kinadili pang suod din, Miss. Dili, Miss, ang akong pangalan. Ako si Claudia. Ablihi ang silda ni Tony. Ablihi o paggawas sa siya. Ma'am. Hoy! Tudya! Iwa ako! Tayog tubig din eh! Hoy! Kiyablihan mo akong silda? Kawas! Tinood ka? Pag-ausol ko mo! Tanawa ang sunod nga mahitabo, Rufo. Nagagawas ako! Yoho! Salamat! Salamat kayo pagawas ko ninyo! Yoho! Milampos ka sa pagpagawas niya. Sayo lang ilaron ang mga normal nga tao, Rufo. Maayo kay wala ka na magpadala sa imong kasuko, Claudia. Ama. Abli na ang dakong puntahan sa balay nga tisa. Salamat, mahal ko. Unsay tanaw nimo sa sala? Hala? Nausab lagi kamay ang sala. Napahimutang na ugmayo ni Elmo ang tinambutan. Ug ang pinintal sa garden? Nanatungod sa babaw sa sofa? Nabuhi na ka ng maong hardin, mahal ko. Doon sa ko sa painting, mahal, ha? Louie.
rin na yung maong painting, no? Wa ka ba mo tuo sa una kong gisulti kanimo? Mituo man mahal. Pero, karaan namang kayo ni maong painting good. Basta man yung tuigan ni mo gipintal, mahal. Nga naman ka magkatingog. Unsan tuigan na ni mo gipintal? Tuig. Mel 16-17. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.